so dahil titikwan na basta nagalit si Kan. Doon. Hasta na gagang. No, alam magi kam kadi agi kabil kay magtila black. Awanon ay giant ta sealed with the love. Awan da biro kanan. One. Ay, aso. Baby dog. Tama, happy hour na din eh. Happy hour. Ah, data. Basti lang sa tao nga umay dito niya. Ay, pa data paglugluganan. Kasla mabaring nga umunag. Ay, kasla ireret na. Kasla prenuptial naman. Ay, triangle. Ay, lang. Hindi ayaw mo makita. Isa, ano ito? Ito yung front niya or
front. Nakita niyo view point di ano. Sexy view houses available for viewing. Basta nagpicture-picture. Picture-picture. Ayan. Triangle. Yan na ganda na tayo? Chapel. Chapel. Awesome. White chapel. Imagine mo, may sa mga 8, exercise na. Ay, data, ti Whitechapel. So cute. Coconut kayo dyan. Coconut. Yan, nyog. Ay, oo, solar. Ito damo ngayon da baka nga ko iti. Look. Ito iti yanda. Ito. Pero may Lagi tayo na balbalay, di balbalay na siguro niya. Lagi kita manay na kita ni inyog nga de apay nga nagimas nga datan. May met pay datang inyogan kaysa dato yun eh. At ahan nga may agbunga. Nagkatago kaya? Mas lagi talter ti kalubak. Lagi lang garden. Ano nga yun? Yeah. You want food? Eh, to eat the oh. No, food. Ada mo maturog ito eh. Maturog ito ya. Dayon dayon na eh. Magal makilang dayon. Ay, sayang. Nangila yata nga. Hindi ko makakagumaan sila nung ngayon pa. Yan, ang bangka na namin. Basket nga, indayon na eh. Agangin. Mayat mo't ada tarapal na no agangin. Hindi, dip sa mouth. Sindihan mo ulit. Ikulong mo ang permitak no nga kwa. Yan. Turn around mo.
ito'y gawin ito nagkapunti amin. Wan, ayan ti bye-bye. Kasta. Burabis. Kasi di January ngay ka. Ang kami makasindi-sindi gayong ko. Napang kami jay igit bye-bye. Ay, bus di burabis main. Baiti lang magdati na yun. Huwag garo. One video nga to yan. One. Oh. Follow mo na gininuwa lalaki. Instagram. Instagram ni Michelle to. Pero ka na niya YouTube ko. Nag-follow mo, nag-comment pa. Ala? Di ba mahina ko yung post? Nya kung kunanan guys. It's China. Ano kayo? Ito tanan eh, nali na. Toy. Ato mabuyat ah. Sabong. Sabong siya. Sabong na. Ada bibins na niya. Alaman kay compost daw. Aray. Dadal-dalo sa. Bibins ni tapos okra na eh. Sarap. Adobo. Kabubutong mo dito. Anytime ko, ulihin ba? Tinola. Tulog ate, kalde. Kaya pagasan ito damdamaan. Itatangmag na. Jay tang mabaling na ito daw na agda. Agbetch. Agda nga. Oh, nag-cute na ati ko na view. Wa napintas ti view. Dami pabalaging nga to. Wa nagpipintas. Wayat. Nagritas na. Rechargeable ata ya. Ata gold. Katambay na jay. Ano ba datatin? Yeah.
oras na eh. Dayo kay mo panayan ni kapay kulong ano makita na siguro ato niya. Awan tagdigdigos ano. Ano da isda na eh? Dawan isda na eh. Sayang.